Lima ka flood control projects ang nabutang sa Davao City nga minilyon ka pesos ang kantidad ug na-award sa usa ka kontraktor nga lakip sa migula sa listahan sa sumbong sa Pangulo website. Nahimo kining kontrobersyal sanglit half-brother ni Senador Bongo ang kontraktor. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara gikumpirma sa DPWH-11 nga natapos na ang 5 ka mga flood control projects sa 3rd District sa Davao City nga minilyon ang kantidad. Apan dihang atong gisubay ang mga flood control projects, partikular sa Los Amigos section nga naa sa Barangay Riverside. Doon ay nakitang danyo sa approach sa dike tungod matud pa nga nakankan ang maong approach tungod giagian ug baha. Sa tuig 2023 hangtod 2024, nakuha sa kontraktor nga Alfrego Builders and Supply ang 5 ka kontrata sa DPWH Davao City 2nd Engineering District sa pagtukod og flood control projects sa 3rd District sa Davao City. Half-brother ni Senator Bongo ang tag-iya niini. Duha ka hugna sa pagtukod og concrete revetment sa Balite section sa Talomo River nga nagkantidad og 86.5 million pesos og 47.7 million pesos. Doon sa ilaing duha ka hugna sa pagtukod og concrete revetment sa Los Amigos section sa Talomo River nga nagkantidad og 48.7 million pesos og 47.6 million pesos. Og pagtukod og concrete revetment sa Pangyan section sa Davao River nga nagkantidad og 96.5 million pesos. Sa monitoring sa DPWH-11, 100% na nga natapos ang maong 5 ka proyekto sa target completion date niini. Gipaklaro sab sa DPWH-11 nga miagi sa saktong proseso ang pag-award sa proyekto ngadto sa kontraktor. All 5 projects are already completed. As far as DPWH is concerned, dumaan sa tamang proseso ng procurement ang mga projects na na-award dun sa contractor. And that's in accordance to RA 9184. Sumala sa barangay officials sa Pangyan, nasolusyonan matud pa sa dike ang problema kaniadto sa dakong baha nga mulapaw gikan sa Davao River, labi na og kusog ang ulan gikan sa bukid. Sa una sir nga wala pa gyud na dike diya sir. Grabe gyud ang tubig. Ang among sitio diya sa Purok 5 halos mo lapaw sa tanan, mo abot pa sa Purok namo. Gisubay sab sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang Balite section gikan sa Barangay Kalinan proper og Los Amigos section nga ang proyekto nahisakop sa Barangay Riverside. Tuod man, kompleto na ang proyekto. Apan nakitang dunay danyos ang approach sa dike sa Los Amigos section. Sumala sa barangay. Mabara manggod, mabara ang kuan labi na kun na mga gapnod, mga kawayan, mga pinutol. Mabara dito sa ilang culvert, kay habog ang culvert ba. Kini akong ikatindugan karon mo kini ang overflow bridge sa Los Amigos section. Apan tungod matud pa sa milabay nga kusog nga sulog sa tubig tungod sa baha. Kini mga gapnod o debris dinhi ni babag sa gianan sa tubig, partikular kining culvert sa ubos. Busa ang tubig baha nilihis o gianan paingon dinhi sa dike. Nakankan ang yuta nga miresulta sa pagkadanyos sa parte sa dike. Busa ang mga residente inay moagi dinhi sa overflow bridge, ila na lang kining gisumpayan ug taytayan nga kawayan aron nga sila makatabok. Pagpasabot sa DPWH. Actually, ito na yung pangalawang pagkakataon. So the first time inayos natin and then aayusin din naman natin. Gagawin natin immediately, no, para hindi na madagdagan pa kung anumang damage ang meron doon. Overflow bridge kasi yun. So kung halimbawa, may mga bara dun sa ating mga culverts na inilagay, liliis talaga yung daloy ng tubig dun sa outer banks. And magiging susceptible yung ating approach sa scouring. Dugang sa DPWH-11, ang overflow bridge gidugang lang pinaagi sa variation order. Humanmihangyo ang mga residente nga dili natanggalon ang temporary structure nga adtong ginatukod pa ang flood control structure. Aron doon na sila'y matabukan sa sapa. Na-turn over na sab sa DPWH-11 sa Barangay LGU ang maong flood control project. Nakalagay dun sa ating agreement na yung local government unit or yung barangay local government unit, which is the end user of the structure, sila na yung bahala sa pag-maintain at sa proper operation ng ating struktura.
Hinoon, dunay 5-year warranty ang kontraktor sa maong proyekto. May tinatawag tayo na defects liability period for 5 years from completion. So kung halimbawa may mga depekto pagdating sa struktura, then babalikan nila yun at no cost to the government. Gisulayan pagbisita sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang opisina sa Alfrego Builders and Supply sa Bahada, Davao City. Apan walay tao. Sa ilang text message kanamo, gisalig niini sa DPWH ang pag-explain sa maong proyekto. Mihangyo ang DPWH 11 nga i-maintain ang paghinlo sa overflow bridge aron nga dili na masubli ang danyos sa approach sa dike. Sara, sa makarong ulan-ulan ang panahon, masukod gayod ang kalig-on sa mga flood control projects. Sinuon, ipamangnuan sa CDRMO ang katawhan, labi na kadto mga namuyo duol sa mga sapa, na mabintayon sa lakat sa panahon ingon man sa level sa tubig. No? Sa karon as of 4:50 PM sa sinati nga kining katag-katag nga pag-ulan sa Davao City, ang Talomo River kung asa ang flood control project, ana sa cold yellow o alert level ang river monitoring, samtang sa Matina River, ana sa code orange o warning level, samtang ang Lipadas, Davao, Bunawan ug Lasang River ana sa safe level o code green. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.